everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkul sa rihas. Kaya ako buhat mo rin. Bahala na lang yun. Bakit taon? Diyos ko, kiyahin ko sa angay kong buhaton. Parts, paminaw na ko. Gusto kong busalikan ako. Isalig ang imong kinabuhi o ang kinabuhi sa imong anak sa labaong makagagahuma. Sige, bila. Karon, utong day, bahala na. Utong day, linig. Sige pa. Kaya mo yan. Sige. Kaya na ni mo rin. Panukat. Ipulhot yung utong. Ipulhot. Diana! Dahil ka pa na ako! Utong! Katapusan! Utong! Lalaki. Himsog nga lalaki ang imong anak. Artsnin. Himsog nga lalaki. Diyos ko, salamat, Lord, salamat. Naintriga ko pa kayo na ulin. Gusto mo isuga ng mautrak? Makita ron nato. Good. Shabu Laboratory. Og nasod sa container van nga gikarga nining dako kayong truck. Ilmiga ko din. Bangag sa ilong. Patuan sila din. Nagkapalayo na ang dakong truck. Good. Nibisan sa akong mga danggo abot sa kong nahuna ang ilang diskarte agaw. Hait ug lawom kayo ang ilang diskarte. Sama sila nimo ug pangutok agaw. Bangag sa ilong. Sabay magdahom nga ang sud sa container van nga gikarga sa dakong truck usad ka siya Laboratory. Well-oriented among organization jail officer si Rapio. Very well-oriented. Big-time syndicate. Husto ka agaw. Ug ang nagpalayo nagpandong ini. Mga dagko yung mga isda, politiko, official, mga big-time businessmen. Gumikan kay kumpleto ug organisado kayo ang mga grupo. Lisod pagkaon agaw. Husto ka! Giga gyud. Wa magkawang akong panahon nga pirmigahin kanila kaniadto. Sa dihang nakikoordinate palangko sa mga organisasyon. Ug karon, usa na kita sa ilang mga bagsakanan sa ilang mga produktong ginadiling drogas. Pero giunsa mo pagsud sa maong grupo agaw? Koneksyon, si Rapio. Koneksyon. Kuyawan mo koneksyon, Warden. Si Rapio, ikaw lang sa mga jail officer nga gisaligan kong dako.
Hinungdan nga ikaw ra ang nasayod sa ilang diskarte. Kung unsay makita ko, kung unsay madunggan ko, ibilin ko ng tinhi ug walay lain pang masayo. Good! Good! Kaya it must die, agaon! Kana! Mao na nagustuhan ko ni mo si Rapio. Loyal kang pagkatao, jail officer si Rapio. Karon agaon, di na mapas mo sa drugas ang mga inmates. Gumikan kay abunda na kaitag supply. Dili kay kana lang. Nagkalain-laing klase sa ginadling drugas na ang atong supply. Mahimon lang mo pili sa butang nga gusto nilang hinungdan sa ilang pagkabuang. Bangag sa ilong! Kalain siya kong ibati. Wa di ko mahimutang. Nga naman Ingon o sa gibati kong dunay doon ang panghitabo sa umaabot dinhi sa city jail. Inipiyong ko musantop sa kong nahuna ang dako kaayong nagilab nga kayo. Kayo nga daw impirno. Mga kauban ko din sa Asiras, anihan na usap kita ay bagong sakop sa pamilya. Siya pagkatawgo nato og Arko. Siya! Si Arko! Oh! Mitubag ang langit. Timbaan sa iyang pag-uyon. Gikan karon mga kasama! Nganlan kong Arko kining bata! Ang paglaom sa Siras! Hala! Hala! Arko! Sige siya sa bata! Arko! Halo! Halo bata! Baba! Babay bata! Kadihot mga kauban. Hain si Partiling ha. Diha ratos ka rito, dili ba? Wasa makabantay. Niya ang manggunang bata. Maumay atong atensyon. Tingali migawa siya. Nag-uwan na ba? Kinahanglan makitaan ta siya. Pangitaon ta siya, mga kasama. Ang kunitiyo na ninyong bata. Palihog. Ayalan na ako pagkay. Oh, aliya. Dawata kini. Oh, bihilak ang bata. Nakauyo na siya ni mo pagkay. Ikaw na siguro ang ilhong amahan ni Arko. To, pangitaon kong imong inahan. Bungot, daot. Mahimo bang ubanan ko ninyo? Pagdalang ka mong karton, aron dunay ikapandong mo, ha? Sana, dali ka mo! Dali! Nanagaon. Kompleto ng epiktos og napaymutang na dinis sa Bartolina. Kinsa may magdahom nga ni Adenis Bartolina nimo ibutang ang mga epiktos agaon? Hait ka gyud agaon. Sige na! Balik ka mo sa inyong mga pwesto! Oh, sige na mo mga iro. Mga iro naman, mga bro. Balik mo. Mga iro naman nun eh. Sigurado ka ba yun ka kompleto ng mga epiktos, jail officer si Rapio? O agaon. Gidouble check na nako. Sigurado agyon, kay lisod nagbabulilyaso ta. Mahal ka ng butanga. Lagi warden agaon. Mahala ini uy. Kamahal ka gid ini. Unya sinako na. Murag bugas. Kung padayon kining tanan, dili na kita ba problema pa sa supply. Nakatawa. Sige, tara si Rapio. Tara. Kanita agaon. Na-interes kay ko ining nakabutang sa listahan da. Kini bang Siyakin? Unsa man ni? Siyakin? O agaon. Siyakin. Komposisyon ka na sa shabu ug cocaine si Rapio. Oh. Ug nasayod ka ba? Nga triple ang epekto anak sa lawas? Mas grabe pa day ang epekto ini sa Shabu. Bangag sa ilong!
Unsa man bungot, daot. Nakita ba ninyo si Nining? Dili patal. Agit. Layo na dapat. Pero ang ihapon siya. Ah, sige. Magbuwag-buwag sa pangita niya. Ay, usa may buhato tayo Noy. Ayun naman kayo ito. Mubalik ta sa agi. Basin pa niya ang nataligaman lang nato. Ug naara niya daplit sa daan. Ug ha, mibalik siya sa asiras. Sige Noy. Sana ka mo, daot, bungot, dali ka mo. Napilit na kita din sa atong gipoy adbiro. Wa maginato siya makita ni putol. Ang piyesta. Patayo sa pagkilak ang bata. Nangita siguro siyang inahaw. Arko doon, hilom na. Ayaw ka balaka. Ipadayo na mo ugma ang pagpangita sa imong inahaw. Ipanumpa ko ka na doon. Hain naman ka si Patsy. Hain mo niya. Hala! Hala! What na uwan? Hala! Ay, gawas ako din sa akong kitaguan. Sakyanan man ko! Latkan ako! Brum! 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 Pshir! Chuk! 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 Olo? Brum! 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 No ko gasolina. Pag gasolina ko. Brum! Usa ito! Buto! Kasi pa itong buto ha! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.